Ikaw. Hello. Oh, pisot na kailang mo lagi ko. Ay, aga na tusok. Pisot na mo sila. Ano ko? Oh, na ay lansang. Naa lagi. Na, mao. Makuha eh, papiko lang yan. Duha duha gyud gibisbisan yung kog kaduha diri sa Balik tulo. pa lang ang tubig ron, tama. Palaylay na ni mo cellphone. Naa day nay tubig diha. Ato nang kawason daan, ahaman ron, wa naman. Murag mao na to tanan. Hello, mga bay. Wa pa ta ka-intro. Hello, mga bay, manguha na sa Big Mangga. Mangga part 2, ganiya gibaklay ra karon sakyanan na gid ni. Natay sudlanan. Sako, sako. Sako. Sako o kana ala dako ra ba sa sako. Di kasi may mapagkatatubi, wa man ka nagkakarits boy. Si Kwan, Palit boy di ay. ha? Isa may mukat-kat. Ay nakakit na gyud. Urong sana. Ha? Magdasa tag mukat-kat ka. Oy, Tawagan na to. Ischoy. Puro ang nangadto kay di man ni kabaw mangatkat kabaw. Papasa na lang, sige, sige na. Sige, dire dire. Pwede ra day maapas. Oh, doon ra man. Oh, sige sige. Ana manguha tag. Nag-Facebook ka o na sa imong Di kuha na. ako ara ning gikuan. Okay. Oh, di ara ang mga duslog ug mangga. Di ka mo di ara ka. Di ko di mamato og mangga po. Naa nami diri, mga bay. Ala, manguha na tag mangga. Hello, ante. Manguha ni. Manguha mig pa usa ka di. Ha? Manguha mig mangga. Mananghid dito lang mi mananghid sa punuan. Salamat daan ha. Ala, naisagi nga na to gituba na niya ikaw galingon. Niya, oh, hala saya nga dako ara bagbulig. Hala nga nung naingon ani man ni saging. Nagdaot ni saging nga dagay. Ilanda. Hala kasayang. Disable naman. Dagkuha ra ba siya kuan uy bulig. Eh, magpabukid sa taning niyo. Kay aso kayo sa syudad diri way aso. Hain, aw tuwas pa sa unahan. Hala ni agay. Anindot oh. Ni abi taw. Ah. Unsa po na imo diya bayabas man lagi. Wa pa na hinog. Aw, Granada. Di ay Granada diri. Inigpaak nimo mubuto. Ara, ang saging guwang na. Hala, makamingaw biya magtuba-tuba og saging. Aw, di ara. Ah, tagsa naman siya dugbunga. Agi mi te. Isa man ang naa mga bibi. Ah, mga birds, love birds. Pwede rin din na itigom sila tanan. Ni ana ni si manggahan. Nya. Uy, way kuan diri bubuyog. Ala, makabot ra day. Uy, makabot ra nara. Ana, uy, Usi pangalan ni uy, dong, guwang na ni dungo kani dungay. Nara. Guwang na ni. ang amimitas. Amimitas. Na daghan kay agay agay. Na daghan man kay gamitas. Buyag, buyag. Oh, diya buyag mo ko anan akong simod. Uy, danay duol. Na oh. Ah. Di na masbasaan ang punuan. Daw magito tarong ng bunga ron. Ninihit sila karon. Na may dagang amitas. Buwak nahon mo ng bago. Ate, buti hayok ta pero mi. Batayan na sa Mga dito. niaging tungod na sa kuan. Sab man. Ay, namunga po. Tungod siguro sa kainit. Di na adyoy panahon na tuig nga modalo ang mangga. Karon na sad ni. Karon lagi ka pa kuan ni. Una sa abot sa yuta abot. Karon kay naaman mi no. Kabaw ang mangga nga moari mi di sa siya mamunga. Ah, amo man ni bitang kuan no, may tarong tarong mo ni dakong puno ano. Amo pa ning gamay punuan kidaghan pagbunga. Tarong tarong man na may bunga. Haslir kay si Kuya Musaw oh. Katong dako ay kadto may daghan sa kay bunga oh. Ah, may kay Musalo oh. Oh, may kay Musaw. Ako ang manghod mo'y nagsaka. Ang gamay punuan no pitindaghan ang bunga. Ang dito pikas may pitindaghana. Uy, mahal kayo ang kilo dito sa Lapu-Lapu. Oh, mo man ni tarong dakong puno. Ay na, harbiso ni baligya pila na nakasako. Kadi mo way. Ay daghan. Na samot kay pasok ka. Sa pa dito ay na daghan dong. Ay saba kay magara ka. Buyag-buyag. Kay daghan kay bunga ang pikas. Aha. Wala nagang. Ya, kadaghan. Balhin na putag punuan. Naraw, daghan kaayo. Tag-5, tag-5, tag-5 na. Mas dagko ni kaysa atong nakuha na mo ganiha. Oh. Yan ako kay Iyaan ako sang bilhin, mga guwang na kay sanan. Wow, nagdaog ka ng ngipon bagi kag lapu-lapu banghang kay sanan ba. Hala, kadaghan nagbuto-buto na ang yuta. Hala ka. Nagbuto-buto na ang yuta. Hala ka. Burya buyag. Hala ka, naapil man diri mabuklan man ka. Da. Yugon na di na. Ay, kabaw. Gara-gara diha dong. Gikuyawan da. Ah, dara mamunit na ta. Kay humanang ka ng tiro. Hala, mamunit na ta. Hala, dai dagan. Nakuha sad ang linghod na nito. Oo, kay uyog man. Uyog man, apil na gini ka. Ang duga, ala, piting dagana. Sige, manghagdaw ta, manghagdaw, manghagdaw. Nan, ay hagunon, humuta bang ilo aron. Iilo mang hagunoy. Oh, Oh, gikan lang lapu-lapu. Mamahit gyud ni. humahit mo na puwa mo. gud. Liling. Oh. Ano mo kung balahibo na marog. Ala, ala nga naman na. Kay gipahit man. Ala, di ay daghan. Ala. Kani, pwede ako ano lang ni. Ay mo na lang na. Oh, ora. Dako kaayo. Yara. Murag na hinog kanang na. Kanay dagko eh. Na hinog. Eh hinog eh. Na kani kay mga guwang na kaayo. Ay, yan mo buwang. Kini na apil ni kahatak no. Wala ayo na na. Ala hinog na gid siya oh. Oh, gikuan na na sa langgam, gikaon na na sa langgam kana. Ano boy? Ay sabay sabay ah. Oh. Asa ka gang? Oh. Ay saan dili kuno. Mayon ni dili. Wa na. Oh, di ara. Uyap, uyap. Ngita na mo uyap. Ikuptanting. Ha? Kani kay dako kaayo mo murag mao ni inahan nila. Ate kada perte kadagko. Lami man ang dako. Wow. Mo ni kinadak-an nila. Hala og diha pwede na gyud daghana na. Daghan kayo kuray. Ay gagmay pa man dito. Ni ani sayang kali. Hindi kuno buhot na. Manghagdaw na ta atong tapukon bi. Ara. Hagdaw. Kabibo ani oy. Hagdaw mangga hagdaw. Oh. Wa pa ni mga hinog kay. Ako na buwak oy. Ah, linghod pa ng uban. Wala kani ay galabang ana ni ay. Ay kibot hagdaw. Ah, wala. Mao ni siya giilit sura mo. Birthday ni mo ron. Ha? Mo'y handa. Aday, sa imong tiil day. Gagi kag mga bato sa inyo bay kay Nanguha mangud sila dito sa kanang laay kay dito. Naara man day ni daghan diri. Wala ka, wala man paabuta sa isa. Excited man gud. Igo man gyud pa Excited man gud tamam no kasi misaka na ta sa ibabaw ba. Ang mangga. Ni nanaka man gubi dito sa pikas. Ang kamangga ni ante na did Nanaga mi dito sa imong pikas balay ito na ibabaw. Masasa. Nya nakita na mo ang mangga piting daghan at pulak. Wala. Na-in love jud ko sa mangga. Dili na sila sa terrace. Oh, naingranya nanggawas kay nanguha dito. Pwede ra ibanan to para ma kuan. Ingon ra man sagud si Auntie Roselyn nga pwede ra. Pwede ra lagi sa mga laing tao. Kami kontraryo na. Ah, bagpis na lang. Pisyo. Wa na tayo mahagdaw, ma'am. Ngita sa tas kalibunan be. Di na pa tayo mahagdaw. Pero na in love jud ko ani ay mo'y kinadakan. Hala ka napuno gidi ay na. Hala ka piting daghana. Purya buyag. Piting daghana gini. Pila ka pamilya na ni kaigo. Ayaw uy. Tungain ninyo. Ay la ba gisi na giday kayo siya. Idubli na lang ka na. Kay di man mapungpong na. Idubli kay aron mapungpong na siya. Mausuduhan na lang kay bugat. Balik lagi no. Mauna. Di madaog uy ni awas na. May itong bahin-bahinan aron magdayong. Nasa day nang ka? Ah. Ara. Abtik sad kay ni atong mga kuan oh. Atong mga konsihalis sa barangay Mahawak. Wala ato sa pikas. Asan? Ya, ako lang. Lo, ato minong. Salamat kayo. Siyarog din mo korong utangag pati sa sukan. Oh, mga kugihan kay nito mga konsihalis sa barangay Mahawak. Maupay ni Katkat, maupay ni Pasaan. Sa nipa ni di. Asa man taagi? Isag asa. Isag asa taagi. Nay daghang lovebirds day ay day. Ha? Daghang lovebirds. Oo. Ingko pwede ra day na usahon, abi na kung di pwede. Hala ka kagwapa gud aning saginga. Ara oh, purya buyag ubos kayo. Mubuon siya. Hala lami ang mga igsaha ana oy. Oo, hala mubo kaayo. Dito pikas balay. Diara ang baybay. Wow, kanay sa dagat. Kagwapa, kagwapa. Oh. Agi agay nagto nituya man. Oh, wow. Murag mga foreigner nagpa-sunburn. Oh, Kabit ba? Nasa lang tay. nana sad ta diri. Naay nangka day diha nangka mo among gianhin na po diri. Nana sad mislaing area mga bay. Naay kabalang huyan oh. Linghod pa na no. Di ano sa tama na kung ita kami na lubi ngadto sa gadong kanang may lubi nga namatay. Ah. 1,000 plus ra ni kilometer. Ang balanghoy linghod pa no lami butay palit balanghoy. Hala naa lagi mga pulak oh. Nasa day ni bunga, ni mga pulak oh. Ayaw na lang kay kanang Ito pa dahil sa luyo ang nangka. Naay bunga. Ah, naay daot. Ana, daot siya. Pero pwede na na magulay. Lami, ana, tunuan, uy. Naay. Nagi, na daot man tanan. Pwede pa na eh. Lami na tunuan. Na mga nangkasus, sinakuan kit siya. Nangadaot. Kani piyo maayo man niya siya piyo. Pero pwede ba siguro ang butang og sako pi? Tangtangon ang daot niya, butangan na dag sako. Ay no, tibag no. Ang usa may tibak. Kanang usa ang tapad niya wa pa. Mura ra siya ang bunga. Oh, daw na man siya bunga dai diri ang kuan piyo. Ang wala rin nagsa. Binagsa ra mo tanawon pero imo na uyugon daghan sila kuha. Ah, nangka sayang kay na nga daot. Kung nay mangutana diri abong. Ang kaanindot sa kabukiran napay bagong daro nga kayutaan. Uy, kabaw bi ako mo daro mga bay. Ni daro bi asab ko sa una no. Ana, pero usahay lang gid maguyod ko sa kabaw kay. Ay blaron man ang kabaw usahay oy. Mudagan magkalit ay dagang hagunoy diri. Oh, mga batang 80s. O jud niya atong ilo. Nya og masamad ta mao man gid niya ang atong kuan kuramoso na to sa atong palad niya ipuga din sa samad. Mao gid ni. Ay dagang hagunoy diri oh. Ni yuta diri mga bay baligya sad ni no. Baligya sad ni ma'am. Ang tag-iya sa atong balay among giigdaan. Mangutana taron pila ni ka square meter. Nya pilay ang baligya. Highway naman sa unahan. Ana ang highway sa unahan, dapli na nay kalsada gyud. Na siya right of way na sad. Hoy, tuwa naman sila nangagi dito, gibiyaan ako. Patay, pato na ako. Gibiyaan ako, nasa kalibunan tuwa na sila sa pikas. Mama! Torya buyag. Naiipil-ipil diri oh. Lahog sa baboy. Wala ni mong haroson. Lahog sa baboy. Tsaka pa'y lagnob oh. Ano yung lagnob mo na ang udlot. Ihampo sa agtang kung mga bughat. Tuwa naman dahil sila sa pikas ng agi. Ay, naghampuwak mangga. Siya naman kung sige magkagpangasaba. Tabi-tabi po. Pila ni ka square meter, ma'am? Ano siya? Nya, pila, pila. Tax day, Oh. ana butang 1,618. Oh, Nya karon kay diduso man jud ko akong gipasurvey. Kay ba ka sa survey, mga 14 na lang 200 ka pinang nawa. ngano man ah? Ang dito sa kasikbit nga kailan ako kanang tagya sa hilan lechon ba? Oh. Kuwangan sa iyang 200 ning ko asa mo ta. Asa pa dong? Asa mo ta mangita. Di Pilay, pilay baligyan sa ni. una man kong panahon, Oh. pisi ra man gud to. Pisi-pisi ra bitaw. Pisi-pisi ra man gud to nya kwintada-kwintada. Nya karon lahi biya na ang Juditic nga Naana gid sila kuan pangsukod. Oh. Pag target na na, mao na na. Oh. Ako ba yung gihatag? Paminaw pila ba? 1 million ni dire. Oh, 1M daw ni dire mga bay. Yan naanay right of way nga highway na sa unahan. No. Okay kayo sa mga gusto mag-invest di oy, pag-invest na mo mitos bata pa ta. Balay kahaya nga restaurant ba? Okay na restaurant di sa unahan napay banda-banda. Highway ba? Uy, mabibo na ni sun puhon oy. Dire mabibo na ni. Nga perting daghana ba sa kilid ba na ay. Oh. Namoy silinga nga puringgir oh, puringgir. Sa balay ba Kuan na katong daing likod. Oo. Bayo na to. Nindot kay ma'am no, pamili na lang ma'am. Asa kay katong nanay balay or kaning yuta ra. Bura-bura mo na di. Kanino? Nagin mo na kana usa. Ay, humanami sa among trip to Mangga. Nana, magbahin-bahin na meron. Namoy sandubag diha. Ngayo ta. Sandubag ma'am, sandubag. Katugong sa kuan, sako sa dugtong gud kay cute. Aw. Mangga sad. Ay, dinday na. Ara, daghan kaayo. Thank you for watching. Nakauli na mi. Kauli na mi sa mansyon. Uy, dili lang sa Mga karo. Oh, di ara. Abot na mi.